ang sitwasyon sa mga tinunan maumaor sa gyud sa ato karong panahon naa ang kanibang sinahay, naa ang pag-indigay, pagkumparahay sa kaugalingon. Mao to si Pedro kay giingnan man ni Hesus nga idupa nimo imong kamot ug dadon kas lugar nga wa nimo gusto paglingi sa niya nga nakit-an to niyang pinangga nga tinunan, iya sang gipangutana si Hesus, kung ako patyon ko nga ilansang sa cross kanang naang imong minahal unsa man say dangatan ana, murag inana bang dating, di ba kusog man mo ana kanang kumparahay ba, ingnon gani ka ang imo ha mauning niya kana siya unsa may iya nang buhaton ana. Mao to ingon si Hesus, og kung gusto kong magpabilin siyang buhi hangtod sa kong pagbalik, unsa may labot nimo? Ang gusto ni Hesus nga igsuon, mo focus ta unsay atong missions kinabuhi in relation sa kabubuton sa Ginoo, din ata magunahuna unsay dangatan sa uban. Ayon na lang pangumparar, ay pag-ingon nga ako nga sige kog simba, sige kog donate sa simbahan, nganong lisod manon kay ko. Niya hinoy way donate, sige pang sugal, nganong may mang pagkabutang? Ana, mayra ba kay mo ana? No? Ang akong mama papa, gwapo o gwapa, na misliluan ko ng akong mama. Niya ako, milad kay now. Ngano man akong papag mama, tagas kay height. Ako, putot. Ngano man niya ako mga igsuon. Tagas, ako. Ana ba? Kusog kay ta ana. Labi na gyud kaning pagkumparahay sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Ako nga nagsigig exercise, nasakit na og cancer, ni ano'y gasigig inom, magligid las yuta sa kahubog, niabot na lang 85 edad, wa gyud masakit. Mga inana ba? Ako bitang papas una, ang maingon magito siyang buutan siya kay ang iya kunong kasagaras siyang mga igsuon o mga igagaw, mga himabay, mga bisyoso, inom, sugal, panghasi. Pero siya ang buutan yun. Wa magbabay, ambot lang ka, wa baka unya awa man sa kamatngon niya buutan man kay siya. Maampuon sige rosaryo. Sus, maparalyze bitaw, half body paralyzed pagka 61 years old. Singgit siya pag abot sa amoy, di kay kalitok ba? Iyang gimahayag Ginoo. Ako tabuan. Nano kunong siya nahitabuan ba? Naahinon kuno'y uban, nga portigig kuno ka daghanag bisyo, wa man hinoon kuno maparalyze, siya manoon kuno. Ako sa itong panahon porti mo sana kong guula, kay ako mahinoy nadakdakan, mga 1989, ako may nadakdakan sa responsibilidad, murarabatog, di pa kay ko andam, kay pag usa kong una-huna nga mahayahay unta niya, maupay pagka regular na kus trabaho, nagaplano na basta ta akong magminyo unta ato, oy, na-cancel, nakaingon sa kus Ginoo, ako Lord, naadyo ko simbahan, among naong naasimbahan, pulos may Legion of Mary, choir, sige kung anha simbahan. Nganong mao man imong gihatag noon? Pero nakat-on man sad ko pagdawat, si Papa nakat-on sad pagdawat, wa na lang may mangumparar nga, nahuman na lang ko sa akong trabaho, bangko, ni-resign na lang ko, mga almost 8 years ko dito. Wa lang gyapon ko kapabutang og doorknob sa among main door. Gyapon mi lamisa nga arang-arang bisag kana na lang monoblak unta wagi mi kapalit, wa gani mi bisan na lang kanang kinasimpulan nga refrigerator or kanang naang gas range ba kanang ana-anaon, wa hastang jealousy ang atubangan ras karsada ang gitarong, ang likod sako na lay gibitay. Wa gani mi plato nga mga mabuak, kasagaran pulos plastic nga gitagimtim na sag maayo. Wa na lang sa ko nagbahay mao di ay kay ang plano des Ginoo nga mapari ko karon perting yaya.
Naapil pa ang mga tao nga wa gyud ko magunahunang mahimong labot sa kong kinabuhi. Ana, no? Unya, unsa man na siya? Sundal lang gud ang planos Ginoo, gud ay lang di pagsigig reklamo. Ang nindot hinuon atong masinati kining tubag nato sa Salmo responsoryo. Unsa may nindot diring gitubag nato? Ang wasan mo paminaw-paminaw lagi. Ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Ang atong paningkamutan nga mahimutang taong matarong aron pirmitang makakita sa naong sa Ginoo bisag asa patang dapita. Mora man na importante god makakita tas naong sa Ginoo. Magunsa magdaghan kay kwarta ang imong nakita ang kwarta rasad. Wa ka kakitag naong sa Ginoo diha. Magunsa man og nindot kay kag balay, pero ang imong nakita ang imo rasang balay, pero wa ka kakita sa naong sa Ginoo. Magunsa magnindot kay kag sakyanan, yang imo rasang nakita ang imo rasang sakyanan, sige nimo siding-siding ana. Wa jud ka kakita sa naong sa Ginoo. Nindot kay kag landscape sa imong tugkaran, gipadak-an gini mo maayo kay nindoton gyud ang landscape. Bahala dag nangapiit na tong imong silingan, wa nay agianan. Sige lang jud kag panindot diha, mutang ana mga tanom. Nya kana ra sa giimong nakita, wa gyud ka kakita sa naong sa Ginoo. Hastang luuya. Zaman, sakto? Karon kamo dito sa inyong balay, nakakita mo sa naong sa Ginoo. Unsay ilhanan sa tao nga nakakita sa naong sa Ginoo? Pipila ka mga ilhanan sama sa atong unang pagbasa, sama ni San Pablo, nagsigi og sulti sa ngan sa Ginoo. Pagpakig-istorya niya sa kato mga leaders, mga Hudiyo, ang iya ding gisulti, ni amangod ko, gipriso ko, kay nagsangyaw ko sa Ginoo. Kana ba ang topic pirming Ginoo ba? Nya maisugon siyang misangyaw niini og makanunayon. Kamo, inig ka istorya-istorya ninyo sa inyong balay. Bisag karon inig humas misa, unsa may inyong istoryahan inig uli na ninyo? Ginoo? O istorya. Pilay utang bayron nun. Unsa naman tong imo ditong mga negosyo, maibag kita. Mao na istoryahan. Ambot kami mga pari, unsay among istoryahan kung kami mo'y mag-abot. Secret. Ang mga madre, unsa ka ilang istoryahan, o sila say mag-abot, mag-istorya ka parte Ginoo. Ang mga lectors, mag-istorya ka ni parte Ginoo. Labaw ng sa Kristan. Mao na usahay. Ang atong nakita, dili ang naong sa Ginoo. Nga naman, tungod kay ang atong kasing-kasing, dili matarong. Unsa maning taong matarong? Kanang taong tarong, mao na ang tao nga nagpuyo sa kamatuuran. Diha bitay ni text nako, Padre, kana bang naabitaw sa kuan kanang isulti-sulti kanang mga zodiac sign, kanang mga pungsoy, kanang sa patunang usay ang ginganlan, napta, kanang mo nang napta. Napta ba kanang isuwat-suwat itong nataw kaning kuana, mao ni ang imong kuan, mahitabo nimo ana. Insya tinuod ni Padre. Nako, di jud ko moingong tinuod na kay hinimuhimo ra man nagtaw. Ang tinuod kanang naas Bible, kay pulong ginas Ginoo, kanay sunda. Siya example pa der. Nako kanang giingon nga ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa kabos, sunda na siya. Ay mapubrim sa dana Padre. Tana so good na siya. Nako kana bang giingon diha ba nga kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas siya abuso naman sana Padre. Naagi siya rason kanunay. Unsaon niya pagkita Ginoo ana? Nako kana bang giingon ba nga higugmaay mong kaaway sa magsalig sad Padre? Di ba ingon ana man sad mo?
Pero moingon gani nga ang imong pultahan kinahanglang mag-atubang gyud sa sidlakan, ang imong bintana mao ni ang gitason, ang numbers imong ang mao kining niya, ang imong bed kinahanglan ingon ani. Mutuman dayon. Nga naman kay ang isulti dayon diha, good luck na. Good luck. Do na kay maayong grasya. Ana. Isulob ning maong mga saringan ng mga sulob-sulob. Oh, isulob ni kay inigsulob ni mo ani purting ni dotas imong swertes kinabuhi ana hala sulob sa dayon. Pulos lang gid ana atong gusto nalimota nga ang gisultis Ginoo mao gyud matuod. Inigingon sa Ginoo higugma imong kaaway aron maliwat ka sa imong amahan nga tuas langit nga nahigugma sa tanan. Kana mo'y pinakanindot. Kana bang makakita kas naong Ginoo diha sa imong kaaway? Kana bang makakita kas naong Ginoo diha sa imong kakabus? Makakita ka og makasinati sa naong og sa presensya sa Ginoo diha sa imong giantos nga sakit, sama sa nahitabo nilang San Roque, Saint Teresa of the Child Jesus ug uban pang mga santos nga namatay sa ilang mga sakit. Kana bang makakita kas naong Ginoo bisag gipriso kang waysa sama ni San Pablo. Ug mao nay nakita nilang Maximilian Kolbe ug uban pang mga tao nga santos didto sud sa prisuhan. Lingi ang imong tupad. Ya, tupad nimo ba? Lingi ang. Nya pangutan-a, ina kakita kas naong Ginoo diri sa akong naong. Giingna ko no. Ina kakita kas naong Ginoo diri sa akong naong. Maingon gani gaduda ko murag lima na ang imong naong di man naong sa Ginoo pasabot ana yawan-on ang tupad nimo. Abi ako'y mangutana ninyo, kita mo sa naong sa Ginoo sa akong naong. Ana, di ba gaduda sad mo mga yawan-on mo? Pangutan ako, kita ko sa Ginoo sa inyong naong. Pangutan ako. Kusga ba ina kita kas Ginoo pader sa among naong? Ana. Mumisa ka ko ug wap-an ako makita ang Ginoo sa inyong mga naong. Char. Sige, manindog na ta.